Higala, kumusta na? In love ka? Sigurado, dagang in love karon nga panahon. Labi na, mga batanon. Waljahi in town, ang inyong kasing-kasing. Kaya nga tong kasing-kasing malimbungon. Ang sahay, madala rata sa atong emosyon. Wat na magtanaw sa atong palibot. Nga naanay nasakitan, naanay nabiyaan. Pero usa ka mo padayon sa imong gibati karon. So taa usa daan. Kung unsa gayud ang gugma, kay lahi nang gibati mo karon kaysa giingon diri sa pulong sa Ginoo. Sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 4 hangtod sa 7 nga matud pa. Ang gugma mapailubon. Amen. Og maluluyon. Dili kini masinahon o tig panghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom, og mulahutay gayod. Amen.